Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Hiner and Virgie Aznar, Jesse and Neria Lim, Santo Rosario Parish, Rainiel and Becky Peralta, Carmelita Mabini Stall 148 Flowers, Normita Buntilao, Myra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, Healing, Jaime Rosauro, Erlinda Yu, Milagros Vano, Joel Taok, Nathan Tamas Hu, Tati Sigura, Eduardo Aya, Rodolfo Raila, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, Lino Irasga, Joaquin Dayanan, Isidro Lape, Baby Yap, Lucy Canora, Joseph Lim. Special intentions sa atong regular donors sa TV Mass, sa mga pilgrims, offerers, World Apostolate of Fatima, Basak, Mandawi City, Most Holy Face of Jesus and Vicente Orhelio Chapter. Ingon man ang tanang miapil o mibulig ning Santos nga Misa. Pasalamat Dr. Elaine Galieto, Penny Pahares, Good Health Erlinda Paras, Mrs. Chin Lam Cherry Ocanyada, Pahuling Dayon Conceso Go Macias, Herminihilda Borromeo Nonin Mincamp, Soledad Delfino, mga kalag nga gipimisahan ni Attorney Pai ug mga kalag sa purgatorio. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kaninyo. Nagisaramaan na kita pagsaulog ning Santos nga Misa. Ato ang ablihan atong kasing-kasing haron atong simbahon ang Ginoo. No, di lang sa to ang mga ngabil kundi with our hearts. Let us open our hearts. Atong kasing-kasing aron mangpung sa Ginoo atong madungog gayud makatandog nato og kaha no will change our heart gikan sa kasing-kasing makasala. Sa kasing-kasing mo hinusulon ug pasayloon sa Ginoo. Unang harumaandang kita pagsaulog ni Santos nga Misa, basulan nato ang atong mga sala. Maruy
Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasulo ng atong mga sala, darungad tos kinabuhing dayo. Himaya sa Diyos dito sa mga lahangin. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, una nga mo mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dungagi nga mong pagtuo o saway huas kapag amuma, bantayi ang tanang maayong imong gihatag kanamo. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo Dios kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya, miingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini aron kamo mapabiling buhi, ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dungagi ni kuway ang gisugo ko kaninyo, tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inikadungog nila ni ining tanang mga balaod, moingon sila. Sa walay duha-duha, ang katawhan ni ining dakong nasod, malaumon o masinuboton. Kay unsa mang nasura ang gamhanan kansang Dios duol kaayo niini, ingon ka duol sa Ginoo nga atong Dios nga nikanato, sa dihang mosampit kita kaniya. Ug unsa mang nasura ang gamhanan nga may mga balaod o mga tulumanon nga matarong ingon nining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo nining adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Sa
Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagauna-una sa kamaturan, diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magsulti ug dautan sa iyang dila. Siya nga wala magdagma sa iyang isikataw, ni nagpasangil bato sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto, nga hilabihan sa iyang salapi, ug wala mo dawat ug suborno, batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat nining mga butanga, dili gayud masamo. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa ng mga bunga. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat, ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua, tumana kini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuohan, mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabuligan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang mga Fariseo ug mga pipila sa mga magtutudlo sa balaod nagikan sa Jerusalem
Mialirong kang Jesus. Namatigdan niya nga ang mga tinunan ni Jesus nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ito pa wala sila magapanghunaw sumala sa paaging gitudlo sa mga Fariseo nga buhaton sa mga tao. Kaya mga Hudiyo God, labi na ang mga Fariseo, magtuman man sa mga gitudlo sa ilang katigulangan, di sila mukaon ang mga Fariseo kung dili una sila mga panghunaw sa hustong paagi. Di mukaon sila ug bisan unsa nagikan sa merkado kung dili pa kini nila kahugasan. Padaghan pa kaing sugo nga ilang gidawat o gituman. Imo pananglit sa hustong paagis maghugas sa mga tasa, sa kulon, mga panaksan nga tumbaga o mga higdaanan. Musa nangutana kang Jesus ang mga Fariseo o ang mga matutudlo sa balaod. Nga duba nga ang imo mga tinunan wala man magtuman sa mga sugo ang gibilin sa atong katigulangan. Kundili nangaon hinuon sa hugaw ug kamot. Since mutubag kanila, wala gyud masayop si Isaias sa iyang ipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaron ingnon kamo. Sumalas giingon sa Dios nga gisulat ni Isaias. Kini mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Pag ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ilang pagsimba kanako. Kang ilang gitudlo nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Midugang si Jesus sa pag-ingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios, o hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Ang ipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan, mingon siya kanila, pamati kamong tanan, ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, huwag gatong mugula kaniya. Gikan sa sulod, gikas kasing-kasing sa tao, mugula ang daotang huna-huna, ang pagpanghilawas, ang pagpangawat, ang pagpatay, ang pagpanapaw, ang pagkaibog, ang pagpanlimbong, kalawayan, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang. Kining tanan, nagian sa sulod sa tao, ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daghang higayon ba nga maka misa bitaw ko anang gihaya sa napatay bitaw sa mga balay. Nya kasagaran makasugad ko mga pangutana sa pag-ingon. Napadri gilad ba nang kanang kita nga mobisita o minatay, unya ubali sa bisita laing minatay. Gilad ba na siya kay giingon man nila kuno kon magbalhin ka tingalig ikaw ang iyo sa pamilya kamatyan. Gilad ba na badar nga kanang naagi ni gihaya ba manilhig ka o maligo kuno ka kay tingali unya silhigon tang tanan nga naas pa ni malay nga matay tang tanan ba napagyod gilad ba na pader nga magbutang tag rosaryuhan sa kamot sa minatay nga atong putol-putulon ba haron kuno nga maputol na o guwan ay mamatay. Nangutana ko, di mo kuha ng pagtulunan na. Namuingon kasagaran tubag, mo man ay sultis katigulangan. Ganyan ko, dili ba ya? Dili biyag ngilad giyod ang pagbisita sa mga minatay, no? Lay pa sa nakhaya. Bisag pila pa kabay inyo ha, nga bisitaan. Di ginang gilad. Ang gilad mo okay nga kung di ka mabuhat ni ana, nawag ta ang kahigayunan ni uba, nga ikaw makabuhat kag maayong butang alang sa pagduyog sa kasakit sa mga isig katao.
to show compassion and mercy and sympathy. Doing good works, mo ningilad. Dili ngilad nga, manilhig ka, umaligo ka. Ang ngilad, tungod kay, baho kay ka, uli ka maligo, ang mga bisita niyo, baho kayo, wala kay respeto sa mo nangilad. Dili yung ngilad ang pagbutag usadyuhan sa kamot ba sa minatay. Dili, Paay lang putol-putola. Kasagrado biya na, kinrosaryo biya, mga niya itong marabag, gabayan ba to pray, to relate to God. Tingaliun niya ba, nga, kinrosaryuhan ra ba, kung mamatay na niya mamatay ng minatyan, kung tuwan na sa purgatorio, na, kinilabay gamito niya sa mga birhen ba, nga, ang katong mga debuto niya, ang gamitong rosaryuhan ra ba niya, murog, iyang patigog sa purgatorio, harong kapyutan nila ba, niya binahon niya sa taas, niya putol man ang gibutan mo dili, maputol di. Di malangit. Mayigsoon, kiningit ritual, kining mga kalihukan nato. Di sa ngilad. Mangilad lang ni kumahimo ning babag sa atong pagpadayag sa atong gugma sa Dios ug sa atong isikatahaw. Dili sa mangilad. Kaya usa ra man yung ngilad yun, ang sala ra man yun. Ang saladiin sa atong kasing-kasing, mugawas ka ng gitawag to gingon sa Ebanghelyo ba? Ang kahugawan, no? Sa to, grabe ito yung niya. Ang pagpahilawas, ang pagpangawat, ang pagpatay, ang pagpanapaw, ang tanang binuang ba? Kung sa itong kasing-kasing mugawas ka ng gitawag to kasilag, kaligut, to kalagot. Maunay, ngilad na yun ang sala. Kung naminang mo si Ebanghelyo, itubag ni Kristo ang mga Parisiyo ba, nag-ingon nga, nga naman nga di man namang hunaw imuhang mga sakop, no? Hugawan man na sila. Nga maunay sugos ng katigulangan. Yan sa itubag ni Kristo, ingon si Kristo nga, ay, ti pagkaroon juga mo. Nga iyang gikota yun sa Isaias, no? Puot niya sa pag-ingon, natanawa na God, puot pa niya, kamo, no? Bisimba lang mo sa Diyos, pinagis yung baba, pero wag Diyos yung kasing-kasing. Gano? Kay tanaw ra guna ang inyong gibuhat. Mas gituman niyo ang balaod sa tao kaysa balaod sa Diyos. May post Ginoo. O tinuod ni biya kay ibaw ka ba? Kini bitaw mga Pariseo itong una ba? Na may sugo sa Ginoo jud nga ikaw gyud honor your father and your mother. Unya sila gyud amamaha silang katigulangan. Pero sila nagbuhat silang balaod. Na kumingon lang ka nga, kurban, no? Sa ito pa, ako ning ihalat sa Ginoo, di nakakatabang si mong gidikanan. Nagbuhat silang balaod ba? Balaod sa Diyos, huwag yun ang pagmahal sa gidikanan. Kining balaod sa Sabbath day, ibuhat niya sa Ginoo ang Sabbath day, para nato, dili ang Sabbath day para kita para sa Sabbath day. Para. Pero sa nagbuhat silang balaod, daghang balaod sa Sabbath day, nga bisag na kay masakiton, dili tambalan ang tao kay Sabbath day. Dili yun. Kini bitaw ang mga ritual na to ba, kini mga kalihukan, kini maayo jud kay ini. Kay kini mao man itong kalamagitan nga to sa Ginoo. Mga to gyud panikamutan ni, ato ning buhaton gyud kana bang naasa na ginigugma sa Dios sa isikatawo ba. It should be there. This is the way we relate to the Lord. And let it always be love. Mabitaw sa pag-gusa misa niyo ko, kinimisa ito na sa ulugon. At let us celebrate with all our love. No? Naagdakos na kung yung gugma. Kaya kung kini, di kinising-kasing, maigot tas yung Ginoo nga, isimba lang ko niyo sa inyong baba, pero wag yun sa inyong kasing-kasing. Your heart is into this. Gusto ka iba nga, musimba ta, mag-rosaryo ta, pero ang kasing-kasing na to, wag yun diha yun. Parang katong si Manang ba, tindira na siya, pero dibutog niya si Rosario yun. Gani ika-alasayas yun, sirhan ginia yung tindahan, kaya mag-Rosario yun na siya Angelos. Rosario yun na siya.
Pero ang problema lang lagi, nga, mientras siya magrosaryo, nanira siya, pero gihapon iyang nahuna, tapos tindahan gihapon. Kaya, iksog rosaryo niya, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Hindi, nasirhan na itong pultahan sa silong. Santa Maria, nang ka sa Diyos, amo makasala, karol sa oras. Wasa dahil katong bugas nga first class, nasa gulan nito second class. Ang mga una nakasalangit, what's ang suka ba? Imutong natimbuyang tubig, harmudaghan. Kanang, ang nagka-problema na bagyan, o nga, parang niya, rosaryo to, pero wag sa kita, usa ka. Kangilaan, paminaw. Ay, diha lang yung meeting sa Divine Mercy, pag itong meeting nga, pag yun, ilang grupo nag-meeting sila ba? Ambot itong meeting nga, pag-abot na ako, nga puti naman gubuta. Nag-meeting sila, pero nag-away naman. Personal lang na yung kaigo, nagyaw-yaw na yun. Pero hibaw ka, pag abot yun sa alas 3, nang hunong sila away, yan po nila ang chaplet. Kaya bitang, sana siya, oh God, Almighty God, oh Father, what is that? Hibaw mo na. Oh God, Holy Mighty God, Holy Immortal God, have mercy on us and the whole world. Balik ko pa sila. Oh God, Almighty God, oh Holy God, no? Immortal God, have mercy on the whole world. Hukuman, okay. Hukuman lang apo na. Balis lang meeting. Away na sad. Wa aja kalo, why mercy bago lang. Sorry, yes. Wa kisa kasabot the worst thing ba murag wa sa kita sa kabinuang nga. Kabinuang. Look sa absurdity of it ba. Isa ko Ginoo gyud. Tanawa na ali ko sa inyo ngabil po di ko sa inyo kasing-kasing. Magbantay biya kita no. Sa tong bulat ng bitaw sa pagsimba, pagampo, pagrosaryo, kini bulat tong kini mga rituals ba. Magbantay kita ni ini. No? Kini ato ni buhaton nga kinising-kasing gayud with the proper motivation giba because of our love of God ug sa atong gumas ni isig katao. Kita man ibaya ang Ginoo biya nagtan-aw biya ni unya ang kaayos Ginoo kay makita siya atong kasing-kasing dili sa atong gibuhat. Ang importante niya ngano ato ning gibuhat, is it with love? Kada kami mga tao nga marumaing binuhatan lain dig tuyo. Lain daghan kayo no? Daghan kayo muhatag nimo pero do na di ay string attached. Ang kita, Ginoo kita what is in your heart. Usa man niya pag-ampog pagsimba nako. Di kang gini siya pagmahal ka nako. God knows na di ta makailan sa Ginoo niya na. Unya diha sa Ginoo ibasi ang blessing. Ang blessing. Kung ato nang gibuhat with all our love for the Lord, with all humility, my God, di lang ka masantos ka sa imong kinabuhi, mahimo bigyan kang blessing alang sa uban. Pero kung kini imong gibuhat tungod sa nato sa kahakog, whatever motivation nga dili himuot sa Dios, madungog gini mo pulo sa pag-ingon, ti pagkaron ingnon ka. Ti pagkaron ingnon ka. Mabitaw, magisuon, maningkamot kita. No? Maningkamot kita. At sa pagbuhat ni ini, atong kasing-kasing ba, kana atong we every day we examine our motives bitaw. Importante kanang doon natin examination of conscience ba. Pero pagkutan sa kaguling once in a while nga, kini ako binuhatan karon, am I really doing this for the Lord or for other things? Kaya sometimes sa ato ang pagbuhat ng mga butang, primero na itong buhat ani, lay pagbag-o tag-retreat, recollection, always for the Lord, always for the Lord. Pero kadugay, makita niyo ba? Kung di mo mo kasing-kasing once in a while, examination of conscience, kaya mo gibuhat ay, nawaan ang Ginoo, it's about you. So kinahanglan kayo na constant purification sa atong motives sa atong kasing-kasing. Pabitaw si Santiago sa second reading, may awhagid siya, no? Puong pa niya si Santiago.
busa, no? St. James ba? Isadikoy ninyo gyud ang tanan ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing kay kini makaluwas kaninyo. Dili ba dili ba sayon mga igsoon na pag-usab to a change of heart ba? Di gud ay. Pero ang kaayo lang mao kini kay ang kaluoy ug gugma sa Dios gamhanan kaayo. May gahom nga bisag unsa katig ang kasing-kasing malumog giniya. Og puong pa ni sa sagol dinhi nga tungod kay ang pulong sa Dios, puong pa niya kini makaluwas nato, has power to save us. O dili kini sayon. The other day, to Pizza 29, Fiesta de San Agustin, sa iyang libro de Confession, padayag niya diha ang padayag niya, ikumpisal niya usa kaayo ang Ginoo, usa siya ka makasaha ba. For this and confession, gipadayag siya niya nga nakaamgo ni siya gyud nga ang katong iyang kinabuhi nga puno sa gitawag tug sa sala nga kalibutanon, wa gyud tinada niya. Nakaamgo na gyud siya nga he needs the Lord. Pero ang problema lang, mauli, naglisod siya doon sa struggle. Kaya iyang unahuna, gubisido siya nga ngilad itong kinabuhi. Muna nga siya, Lord, change my heart. Pero ang iyang kasing-kasing, di pa makadawat. Nga siya, muna nga po niya, Lord, change my heart. Pero unya na lang, ha? Kaya di pa akyod siya. There is really a struggle ang kinabuhi. Di sa yun. Pagpuwas ng sala, mura because we love it, we still attached to it. Hantod, di ba ka? Nga, gitigaan siya, kanang itawag na ito, napudog sa pulong sa Ginoo ba? A voice was heard. Ingnan siya, Agustin, no? Take and read. Kuha kini ug basaha. Ug diha ang Biblia sa iyang atubangan. Ug kini iya yung giablihan dayon. Pag-abli niya, mao gini ni sugat sa iyang mata. Nga kini nakapaligon kaniya nga naigo gyud sa pulong sa Dios. And I quote puong pa niya. Basa niya, not in library, dili sa luling hayaw, rebellism, di sa luling hayaw sa kinabuhi. Wa diha sa pag tagbaw sa mong kagalingon sa makahidlaw sa kalibutan. No? Puwang pa. Wa diha sa ingon na to sa imuhang panag-away o sa panag-indigay. Wa diha. Kundili sa imong kinabuhi, isulog si Kristo. Liguna imong kagulingon, diha ni Kristo atong Ginoo. I would read this verbatim dyan pag-ayo, no? Ningon siya, not in reveling and drunkenness, not in lust and wantonness, not in quarrels and rivalries, but rather arm yourself with the Lord Jesus Christ. Kini pagkaigo niya ni mga igsoon kining puong sa Dios, ningon sa destructive, nag-igo niya ni, and then there kuno gitagantaman niya ang kalinaw siyang kasing-kasing. Muna ingon siya, my God, my heart has been restless until it rested in you. Ang pulong sa Diyos may gahom gayud. Mabitaw nga, mag-ampo ta ba? Kita sa ng struggle mo gini. Mag-ampo kita taon ta. Gawin ta, tagaan ta sa grace Ginoo ba, ang pulong ihatag ka nato ba? Nga atong madungog diha ka nato. Atong matuman, tagaan ta sa strength, nga matuman tani, haron makausap sa kasing-kasing. Let us pray. No? Let us pray that of the grace and grasya unta yun. Ayang kaluoy kini makatabang nato and show us the way to change our heart. And let us say, Lord, Lord, I trust in you. And then, Lord, please lead me. Biyahe ko. Lead me, Lord, lead me by the hand.
face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart all my days, all my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go alone my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. I just cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord. Amen. Nagatuo ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Jesucristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Pinanang ko sila lang sa Espiritu Santo. Yang anak ni Maria nga Birhen. Kisakit sa ni Poncio Pilato. Gilansa sa krus na matay gilubong. Ikonsad sa mga minatay. Sino kaadlaw mabanhaw. Misaka sa langit. Nagligo sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya ro paghukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ka sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, masaduan sa mga sala, kabanaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Agasa sa pagtuo, nagapadayag diha sa tuo ang mga buhat. Ang matuo nga tinuhuan, tunhay, tiunay, maghihatagon ug maluluyon. Kini mga pangamuyo nga atong gipahinungod sa uban nagapalig-on sa matag usa sa atong pagtuo nga gipadayag sa buhat. Usa mag-ampo kita sa Dios, umingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang sakop sa simbahan, nga magpuyo na ang tanan diha sa diwa sa kaluoy ug pagkamaunungon, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga makabaton sila sa grasya sa atong Diyos, nga magmalaumon sila sa pagsulbad sa mga katilingbanon, suliran sa atong nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Alang sa mga ginikanan nga mahimo silang matuod nga sumbanan sa Kristohanong dignidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Camumot, obispo, nga magbayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nag-alagad sa mga kabus ug mga hinikawan sa atong katilingban nga pinaagi kanila, mahimong magkahiusa ang tanan diha sa gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga mahiusa na sila uban kaniya sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluyon nga Dios, sumati ang mga pag-ampo sa imong katawhan, na nagpasidungog kanimo. Di sa pulong lamang, kundi usab sa buhat, sa gugmang makanunayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. O Ginoo, kining santos nga misa magdala untang adi kanamo sa imong panalangin. Og malalang dinhi kanamo sa iyang gisag nga kalawasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay umataro. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, kay nabuhi kami diha kanimo, ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan,
Di lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw. Ngudiri usab, ipasinadagan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga nagbanhaw kang Isus, may imong gasa ka namo. Nga mao'y unang bunga sa ani sa umaabot, sa mong pagsalig sa Pasko diha sa langit. Ug busauban sa mga santo sa langit, nagasanyaw kami sa imong himaya, duyog silang way puno nga pag-awit. Santos gayri ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mo yung espiritu ro pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan. Ipasalamat kanimo mipika sumihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuwasa sa kalis. Ipasalamat tinapag-usabog miday. Mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kinig Panginoon ka mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron mga salama pa sa haylo. Buhata kini aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayon na moatubag mo alagad kanimo. Himo kami nang alawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusan ta sa Espiritu Santo. Nung namini ang simbahan sa Cebu kalibutan, mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunuyo sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw silang tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kami ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles sa mga santos. Ubang kanila amo kanday himayaon
pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pag-apo kita sa itong amahan, atong pag-adyo na gitudlo ka natin sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, hilayos na ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Jesu-Kristo ng mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang mo mga sala, kung yung pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kimabuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaag kaninyo. Pagita to panag-inig sunay. Kini ang kudero sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas na Kristo mag-amping ka na kawalang sa kinabuhi nga dayon.
ang dugo ni Kristo mag-amping ka na kaulang sa kinabuhi nga dayon. Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pan sa kinabuhi nga gikan sa imong lamesa. Magmalig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma. Aron makaalagad kami kanimo dinhi sa among kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa igsuon nga mga sakiton. Langit nung amahan, gidawat mo sa imong anak, ang kasakit at kamatayon sa krus, maitudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mo gihalad alang sa mga sakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgong gipili siya, aron mahimong santos. Nang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kadawasan sa kalibutan. Dili ang gipangayo, pinagi sa mong Hesus Kristo imong anak. Nga buhi gari uban kanimo, Diyos kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangtod. Ato pasalamat nung nasa tuang mga regular donors. Salamat kayo sa imong suportar sa tuang Santos nga Misa sa telebisyon. Ato ang choir, St. Teresa's College Choir. Salamat kayo for the beautiful singing. Atong pilgrims and offerers, salamat sa World Apostolate of Fatima, Archdiocese Shrine of Our Lady of Fatima, Basak, Mandawi City.
The Most Holy Face of Jesus sa San Vicente Orgilio, the Pauline Cooperators, Dr. Elaine Galieto and Penny Pajares. Og tanan ninyong tanan, salamat. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat at Diyos.